everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. Encuentro de Amor. Kahumot sa akong adobo. Malipay gyud ang akong anak ini kay iya maning paborito. Oh, Ginoo ko. Uy, hala. Kahumot! Oh, Katagaan yung kuun sa atong aronda. Ma? Ngano ka? nahurot ang atong LPG, nak. Wa para ba ni maluto ang adobo? Di ba doon naman tay kalan para uling? Oo, pero wa naman sa tay uling god. Aw, palit ko uling ma. Okay ra nimo ikay mo palit, nak. Nagsulob ka para baan ang imong uniform? Og gikapoy ka pa tingalis trabaho. Ay, naunsa man is mama, uy. Kinsa man mo palit? Ikaw. Ngalabaw ko mang kapoy dinis bay. Sige na ma. Andaman ang daan ng kalan kay mapalit kog uling. Doon na tayo puro ma? Uy, wa na day tay posporo, nak. Apili lang. Ops. Kapuyan, oy. Likod siya kubi. Gusto kang address sa tubig, Pops! Nice kayo! Lipay kay Kagay. Kaas na ba kay kagtubig maligo? Oh, naunsa man ka? Surrender na? Kapoy na magusan na. Panghangyo lang mga bata noon sa gawas, mi. Suulan lang na itong alsa atong nabilin itong mga gamit sa gawas. Ipatanaw ko lang ba ito sa namaligyag saging sa gawas. Tanawa ra lagi. Di lagi ka magsilbi, Pops. Unya, di ka musugot manuhol ta kay gasto na. Unsa naman ron? Manuhol ra di gapon ta. Nahala. Yayungan lang to na to. Oops. Ayaw na, Pops. Ayaw na, Pops. Ako rin bahala, Pops. Stay ka lang dyan, ha? Oh. Sula. Dali naman kuwi kapoy. Di pa man ko tiguang. Ay, oh my God. Uy. Wa naman na maligid saging di palantaw ni Papa ini nabili naming karton. Ay, ni kani, uy, ni kawat. Uy. Makadaog ka ko ini. Inhinayan ko ng ligtod pa ingon sa mong pultahan, uy. Sayang sang bayad, uy, kung manuhol pa ko, maduol raman sa na. Mga duha ka dupa or tulo. Ay, hinahinayan ko ng ligtod, uy. Oh, may rug! Osban, babi? Hasula. Huwag man ginamaligig uling, uy. Kung saan mo nila ako, Labian na ba'y kaon sa adobo ni mama, uy. Ay. Saan ka, Nisa? Paulit na lang ko. Di rin spikas. Di na lang ko mabalik sa amo. Buwagin na lang ko. Hala. Kaluoy. Murag gali sa jud taon og irog sa akong kahon. Tabangan, bi. Miss! Miss, tabangan ti ka! Oh, Oh my God! Usa ka diwata! Tinuod ka ni. Dili ka ni bunga sa akong kagutom. mura kong nagtulaw sa kawalangan. Unsa to, sir? Imo kong tabangan? Ay ko pag, sir.
Tawagan lang kong Cookie. Oh, tabangan ti ka kay murag galisod ka man. Thank you, ha. Ako na lang yung sakon. Palag na lang kong abres yung putahan. Sige, sige. Salamat. Diha lang kalihog. Diha na lang. Salamat kayo, ha. Uy, maikog mo sa tanim mo. Tagaay din si Sandra. Tagaay 20. 20? As in, 20 pesos, Pops? Ayaw na lang, 20 naman na. Ayaw na bitaw, sir, miss. Gamay ra ato, Silingan naman sa da. Naraan mo sa pikasdan. Silingan gud kay pikasdan man. Parehas ang tagbarangay, sir. Hala, uy. Kaikog yun mo ni mo, uy. Unsa ganito imong name? Cookie. Francisco Rator, jud ko. Kiko de unta ka. Unta, pero Cookie man ilang gianggan ako para lahi sa kuno. Cute man. Cookie. Nakaila naman muna ako. Pwede ba makaila sa kuninyo? Ako si Jong. O kining akong anak, si Sandra. Sandra. Usa man pamilya mo nga nagpuyo da pikas? Kami rang duha sa akong mama, sir. Usahay, muanha akong lulugikan sa probinsya. Mustay na mo pila ka buwan. Unya, kumpulan. Mubalik na sa probinsya. Ingon ana sa ko lola. Hala no. Ingon ana kini ng mga gors no. Oy, ngit-ngit naman. Mag-order na tag pagkaon, Sandra. Wa pa man tagpahimutang itong mga gamit. Di pa ta magkaluto. Pila na lang nato si Cookie, Pops. Bugat ba niyang gialsa. Uy. Ayaw na. Gipangitan ako karon ni mama. Sige ha. Nice meeting you. Regards na lang mi sa imong mama. Unsay name sa imong mama? Lena. Oh, Lena? Ngano di ay, Pops? Familiar ang name? Pops. Ay waoy, ako lang giklaro kung Lina ba o Lina Ragyod. Lena ragod, sir. Dili Elena. Okay. Sige ha. Adun ako. Again, nice meeting you. Sige, Dong Koke. Salamat, ha? Thank you, Cookie. A million thanks, good. And a billion welcome, Sandra. Oy, Diin ka man intaw na abot, nak. Nagabli na lang kog sardinas kay gutom naman. Ukao na gani unta kog una kung wa pa ka maabot. Ay, dire, mangaon na ta. Ugma na lang sa tong adobo. Ay, ma. Ang pasensya kay ma ha. Wag ko kapalit og uling. Okay ra, way problema. Awon sa man, okay ra ka nga sardinas na lang atong sudan? Unsa may nahitabo ining akong anak? Ura man og karon pa nakakaon og sardinas. Kada hungit iya gyud gitagamtang pag-ayo. Unya, mukalit og pahiyom. Gilamian gid ka ni siya sardinas. O nalapasan nas gutom. og balance din nato yung parehang pagpanghapnig. Oy, Sandra, kapoy naman gyud. Wa man sa kamutabang. Nagsigim lang kadihag tutok si kisame. Usa man nagatang kag tike. Wa, Pops, uy. Naguna na lang ko niya. Ni kinsa? Ni Cookie. Sandra? Kinsang Sandra? Ako nakailag ganina, ma. Bago silang balhin sa pikasdan. Nalauoy man ko nga, when itabang nila silang mga gamit. Maong, mitabang ko. Ug ma, wa ako magmahay, ma. Tungod kay, nakailan ako ang usa ka diwata. Diwata? Ay, pagklaro gani, Cookie. Kulbaan raman tani mo, uy. Ma, si Sandra. Diwata. Dili tinuod niya tao. Tao sad ma, uy. Ako lang makumpir sa diwata ang iyang beauty. Kay ngano,
Nakakita na sa gyud ay kag diwata. Aw, wa sa noon. Ikaw gyud nak. Bitaw ma. Wa ko kasabot ron sa akong gibati. Lahi ra gyud. Ay, na in love ka na tingali. Dili ma. Oh, say. Gikabuhi ko sardinas ma. Ha? Ay, naunsa man ko. Kapoy man ang takay ko, pero... Ay, nga nang magigit ko do kaawi. Hindi gid siya mawa sa akong huna-huna. Kung akong piyong akong mata, mas mutinaw man hinuon yung dagway. Ano, uy. Ay, nga naman ni. Saan naman ka ni? Oh, nanawag siya. Ay, nga nang manawag man siya nga o sa kay boss akong number. Kisa man day ang... Oh, hala? Si Lola ko rin. Hello? Lola? Kadugay ba nimo nakatubag? Otro sa itong imong amahan, dili mo tubag. Wasad mo mag-online. Unsa man? Nadayon mo balhin? Nganong wa man ko ninyo i-update? Dili ba nagsabot man tanga inyo gyud kong i-update kung madayon mo balhin o dili? Sorry, Lola. Unsaon nga... Mao man gidayon mo. Mao gyud ninyong madali oy ang sorry. Pero human na. Nabalakan ako. Nahingawan ako. Wa na ko mahimutang. Nakahasol mo sa akong lahuna. Unsa man gyud nadayon mo balhin o wa? Nganong dili man ko ninyo tubagon? Nadayon migbalhin la. Nadayon man di mo balhin. Nganong wa man gyud ko ninyo pahibawan? Lisod bagod na ang pag-chat o pag-text o pagpanawag. Bugat ba gyud na sa inyong buot ha? Bugat na lang gyud inyong cellphone. La, sorry la ha, pero katugo naman ko. Ay, huwag ba na ito mag-istorya ko sa bla. Bye. Good night. Ay, poto og si Kwate lang gyud una ta karon kay wa pa man tay LPG. Magpa-deliver lang unya ako. Ako na lagi mo palit ma. Ikarga ra mas motor good. Magpa-deliver na lang gud ta aron dili ka na mahago. Unsa ra man tawo na ma. Uy, gamay ra ka ng butanga ma. O kada Sabado ug Domingo ra sa gani ko makatabang nimo dinis bay. Kabuutan gyud sa akong anak, uy. Liwat ra gani ko nimo ma. Apli na yun! Si Lolo? Encuentro di Amor. Kabuutan gyud sa akong anak, uy. Liwat ra gani ko nimo ma. Apli na yun! Si Lolo? Apli na yun! Ablihin na yun, nak. Noon sa manis tatay, ay kaiso ka. Nanalo, nanalo! Pagyo, pagi ako! Uy, Limpyo ang banyo nila. limpyo ratay. Kulbaan man sa taining tatay. Ma! Unsa ron? Ay, naghimo si tatay og iyang kaugalingong gubat. Hey, naluya ko ta. Unya, tay. Okay na imong gibati? Wa na maglain imong tiyan? Arang na. Pasti lang dugaya sa mga nakaabli ay. Abi ko yung mubuto ng granada ganiha. Lo, may gani nagkaabot pa jud kad nilo no? Ba ato sa? Ay, sobra pa skulpa. Lain kaya kong ibati sa bahas palang, oy. Labi pa nga, siksi kaya kong tupad, alis sa muta kong kabuhi. Tatay, gid oy. Baya. Si Awa gid mo loy. Awa ko magkumidyo, oy. Tinuod ko na. Liman kan, uwawan ako kung may butog yung bomba sa bahas. Ay, pastilan, ma-viral utak ko. Pero kalayan sa nang musikat kas ka uwaw, oy. Mao gid lo. Unya, ang upload pa gyud sa video. Ang imo pa yung tupad nga sexy. Sus haskang. Ay, di gyud itugot sa panahon na po. Nga, mawawan ng imong lulong gwapo. Kana gyud lo, di gyud na mawa ang imong kagwapo. Unya, istoryahan ako ninyo.
Di ko yung papamahon. Oh, uy hala, tay. Putog si Kwate rabia ning among gipainit kay nahutdan man lagi mig LPG. Mag-order pa ko inyang taod-taod. Sirado pa man sad ko dron. Kinilang unang putog squatty lo, para lang masudlan ng tiyan. Imo ko tiwasan. Pakalaong ko nimo ang puto nga tinunuan mo na. O, desa. Sorry lo. Gawas pa, di ko hangol ang putok si Kwati ay. Daghanas bukid. Kamurang mga taga-syudad ang mga hangol anak. Palitan na lang ti kag lugaw tay. Kadiyot ha. Ako na palit ma. Ako na palit. Asay maayog, kuyog ta sa karinderya sa unahan. Aron, diretso na ko kaon ni nag-abot ito. Ay, hapos niya kong tiyan, oy. Unya, kaya ra nimo tay? Anong di man kaya? Sa pagtuon man ako, himat yun. Mo ni lamig na pamahaw. Kinuwang isda, lamig pas paa, oy. Ha? Ito si Paalo. Isda maguna. Huwag man ni pa. Di man naman nok. Ha? Ay, de chorizo dire, pili lang. Lo, ay paghangal. Uy. Lo, ay paghangal ba? Ako ginang crush. Wa man dayon kamusulti, oy. Gikulbaan pamangkulo. Pastilan. Oh, ano ni barog mangkalo? Nabukog ko. Ha? Nabukog ka lo? Okay? Ihimog lulo na bukog? Tubig. Lo, tubig. Kaligo man ko nimo. Ha? Acting na dito ni mo lo? Pag-aasa di mo eh. Muram ka di na ko apo. Diskarte to, no? Mao to'y gitawag kong diskarte. Hanggang kita ka, epektibo kayo, no? Miduog siya. O baon na unta to yung higayon. Naun sa mga imo mahinoon kong bumuas tubig, hindi na bulyaso. Lo, narato naman kong maayo, good. Abi pag yun akong tinuod nga nabukog ka. Mao lagi. Wala ka ka ba nga? Hina kay ka, ha? Usa mga kuan pa, wik. Di day ka kagets ba? Ha? Kanya hayrang pirmi kang buwagang uyab. Lo, wak mo ko kasuway uyab. Usa! Hmm. Ay, kabalik kasong kay kunimo, eh. Kabalik kasong na kay kunimo. Pero, naibaw ko kinsay angay kuan, angay nga basulo nini. Lida! Lo, nganong gitawag mo ni mas mama? Lida! Tay! Marika, pagdali! Tay! Ngano? Nga naman ka? Yung sama ni mo ng imong anak, imo ning gamson. Aha! Wa ko makasabot tay. Huwag ka magkasabot sa gamson. Unsay gamson lo? Wa ko kasabot. Himoong kang ginamos ining imong inahan. Ha? Ngano gud intawong nakaingon ka man ana tay. Ngano di ay? Wa pa man ko siya makasuway og uyab. Imo ning gididano sa. Ay wa in town, uy. Wa gyud ko magdili ana niya. Ako pa manggani sigig apura nga magminyo na siya. Tinuod na lo. Wa man na magpugong si mama nako. O nga na wa ka magul makauyab. Wa lang. Wa pa man ko nagustuhan. Ay no, sa maning bata. Laki ka do, ha? Dili importante kung may nagustuhan ka uwa. Ang importante nga may nakagusto nimo. Huwag posibleng wala nakagusto nimo. Kay gwapo ka gud, ha? Liwat ka gud ako. Luuya lagi sa lulo ni Cookie, Pops. May gani. Natunar sa niya kadugayan ang bukog. Swertihan, no? May gani, wagid mo sangit. Maog yun. Pero, gati ko ka ang tiguwang, uy. Unya si Cookie kinaratol, Pops. Nabubuan na hinuunig tubig ang lulo. Luuya lagi. Kadot kay nanawag si Lola nimo. Hello, Nay. Kuha ko deres terminal kay wa ko katultulan yung bagong gipuyan. Oy, niya ka sa syudad, Nay? Magpakuha ba di ko nimo kung tuwa pa ko sa terminal sa probinsya? Oh. Natural, niyan ako sa syudad. Sige. Sige, kuha o ti ka diha, Nay. Wata lang ko, ha? Ayaw paglakaw kung di pa ko moabot. Natural! Oh. Kuwanggol na ako magpakuha nimo niya mula ka ron ko. Hapni ka ng imong pangotok, Jong.
Murag nagkatag na nada. Sige, Nay. Sige. Muana na ko. Bye. Na si Lola, Paps? Oh, Kuyog ko. hapnigan na nagtiwas ang bahay kay mayaw-yawan na sa tanig abot ato nga. Nagkatag pa ta din eh. Oo, di ay no. Ay, sige, uy. Manghapting na lang kong tiwas, uy. Ay, dugay-dugay lang sa mong abot, Paps, ha? Pamalit lang sa mo. Hapit mo grocery ba? Sige. Sakto ka. Mamalit na yung una tuod mi. Ay, sakto na ni Tay. Ato na tas cashier. Usa, kagamar ko din imong gipamalit. Ay, igo-igoon ra ang budget, Tay. Usa man ka, oy. Pwede pa na. Ako ni bayad. Pero, Lagi Tay, na ako ni bayad. mga pila man imong budget, Tay? Isulto mo lang imo na ko rin na. Kwartahan ko rin, oy. Bago ko nahalina sa kupras o bago sa kong nakadawat sa kong pensyon. Mga haik pa lang niya. Ilisining basket o postcard ka na ko. Ay, unsa ko nang imong pasod sa postcard, Jong. Mga sardinas naman ko nag-noodles. Unsa na ayuda? Guni madali-dali, Nay. Naunsa man ka, oy. Ipanguli na. Ako mamili. Ang katihik lang gid nimo, oy. Pero, Nay... Ako'y bayad, ayaw kagoon. Askita na sa hawak, uy. Ay, mura naman sa hinong kong tiguang ini. Hello? Uy, hala. Pwede muna yun? Hala, kung mudayon na ba kay mutabang upang hapnig? Joke. Pwede na, sad. Dayon ko, ha? Asa ni si Sir? Nilakaw? Ay, di na lang kumusuod, oy. Ikaw raman di, ay. Bitaw, ako ra. Sige, dinhi na lang ko sa gawas. Unya kay nang hapnig bang kog tiwas. Di ra ko kaatubang nimo. Tabangan na lagi tika. Abri na sa bitaw daan inyong pultahan. Makita ra bitaw ta sa mga tao sa gawas. Sige, oy. Alili, isod na lang. Unya, tabangi ko pang hapnig ka. Sure. Mahalo yun yung mga corned beef ang ipamalit ng nanay da. Kadaghan ba na yung ipamalit ka karne? Unsa pa'y kuwang, ha? May mantika na ba? Ito pa'y mantika sa bahay, Nay. Ay, pagkuha na lang, aron din mahutdan. Kananda ko, ha? Anira ko maghuwat. Ikaw na kuha dito. Nay. Asal ito na pita ang mantika, ha? Nagyanam ito na mo ganina. Ay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!